tawag ng atensyon sa daan. Gibida ni Vice Presidential Aspirant o Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio ang mga nadawat nga mga streamers kun placards nga gikan sa iyang mga supporters nga nagpaabot gilid sa kalsada atol sa biyaheng Pinas Caravan. Mahalin natin ang Pilipinas Ride sa Bislig City, Surigao del Sur. Ang dami naming mga kaibigan sa daan na nakita namin naghanda ng kanilang pag-welcome sa akin at naghanda ng mga streamers at mga regalong bulaklak. Marami akong hiningi, kinuha sa kanila, sabi ko sa kanila kung pwede ko maging remembrance sa day 1 na mahalin natin ang Pilipinas Ride. Gama sa mga recycled materials ang mga placards sa mga supporters sa mayor, sama sa karton, dahon ug uban pa aron ipadayag ang ilang pagsuporta. Karon ang ikaduhang adlaw sa motorcade, may bisita sa lungsod sa San Francisco, Agusan del Sur ang mayor. Kuyog sa grupo ni Mayor Sara, ang gobernador sa probinsya ingon man ang mayor sa lungsod. May hapitsab sa balay sa mga paredes ang mayor nga dugay ng taga-suporta sa ilang pamilya, una pa man ni dagan sa pagka-presidente ang iyang amahan nga si Pangulong Rodrigo Duterte. Naggayagaw ang mga supporters dihang naabot ang mayor. Iya kining gipang kumusta dungan sa pag-selfie kanila. Sama na lang ni ining grupuha, malipayon sila nga ilang nakita ang mayor. Hi, happy sir. Happy nakita namo siya sa personal. Malipayon kay mi. Kamot may paragyud siya. Kinasing-kasing namo nga amo siyang ibutar sa pagka Vice President. Gawa sa iyang pagpangumusta sa iyang mga taga-suporta, may hatag usab og mensahe ang mayor. Daghang salamat sa inyong suporta, o daghang salamat sa inyong pagdawat, o daghang salamat sa inyong pagmahal sa amo ang pamilya. Thank you! Target sa biyaheng Pinas Caravan, mahalin natin ang Pilipinas Ride nga libuton ang Pilipinas. Sakay sa kaugaling motorsiklo sa Mayor, Surigao City ug Liloan Port ang ulahing destinasyon sa caravan karong adlaw. Samtang ugmang adlaw Pebrero 3, biyaheng Summer Leyte ang iyang grupo. Sa Pebrero 28, 2022, gila umang mahuman ang caravan. Arjun Sabal de Ramones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe.